Bureau of Quarantine padayon pang nagpahigayon og tracing sa 26 ka Korean nationals nga gikan sa Daegu North, Yongsan, South Korea nga miabot sa Sugbo niadtong Pebrero 25. Siluan meron din sa report. Giangko ni Dr. Terence Anthony Bermejo, Chief of Office sa Bureau of Quarantine Cebu Station, nga sa pagkakaroon, wa pa nila matrace ang gipuy-an sa 26 ka mga Korean nationals gikan sa Daegu North, Gyeongsang nga miabot sa Sugbo niadtong Pebrero 25, usa ka adlaw sa wa pa gipatuman ang partial travel ban sa South Korea. Nakuha na ko tanan information from our health declaration checklist pagsulod nila. So gikuha na ko tanan hastang passenger manifest. So tuwa dito. Pero nangutan ko sa on duty, wala mo ko panghilantan nila pag-abot. No? Right now, cancel na ang flights from Daegu. Padayon pa ang ilang pakigalayon sa consular office sa South Korea dinhi sa Sugbo aron masuta kung asa nga mga hotel sila nakabook. Samtang subayon usab sa Bureau of Quarantine ang ubang mga Korean nationals nga miabot sa Sugbo gikan sa Gyeongsang Province. Pipila ka adlaw dihang kalit nga misaka ang mga kaso sa COVID-19 confirmed cases sa naasong lalawigan. Magsugod yun aning kuha, nihinay yun ang flight. In fact, there were no flights the day before the 25th. No, so supposedly daily to sila, nagkuha na sila every other day niya. Wa ko'y kuan pagpila ka kuan the day before. Gitataw ni Bermejo nga susamang protocol ang ilang ipatuman sa mga pasahero sa China, sa mga pasahero gikan sa North Gyeongsang nga nalakip karon sa bag-ong nga travel ban. Hinuon gitataw sa Department of Health nga matawag pa nga persons of monitoring ang 26 ka mga Korean nationals tungod kay wa pa sila masulod sa mga adlaw dihang gipagawas ang travel ban. Ang ato laning gitanaw sila nga atong gi-monitor, dili ni strictly POM sila kay nisulod sila wa pa man sila sa wa pa man ang ban, pero technically ato gyapon silang giobserbahan. Sa pagkakaroon, ang arrival area sa Terminal 2 nga sagad dasukan sa mga greeters ug mga kawani sa mga travel agency nagmingaw na. Ganiha, may usa ka flight gikan sa Seoul, South Korea apan menos ra ang mga sakay niini. Nabatigan usab kini sa mga travel agencies dinhi sa Sugbo. Maglatan-latang man. Niya say malatag tulo ka adlaw ingon na say 5 ka adlaw. Tabasa karon mga buwan na tagsara. Ilingon kusog. Unlike ang naging buwan yun niya kusog. Matod sa Mactan Airlines Operators Council, 60% sa mga international flights sa Mactan Cebu International Airport gikan sa South Korea. Uban ni Jun Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.